Ano? Hello guys, welcome to my channel, my buntag. Eric Hilot guys of Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Oh. First time nung nakita nga video tanawa gyud. Dayon din, sir. Dili lang ko sa. May buntag sir. Unsa na nga wato kay semana? Lagi, kuan yun kung pagkuan ba human magilot. Okay ra ang kuan ako ato. E pagkabuntag no pag inom ako tong ininit, suka rin ko. Mo to oran ako, nakaon ko. Suka lang gyapon ako. Suka gapon. Mo to nga gabi ang pinakakuan gid nako, grabe yung gabi kay grabe kuan sa kung kuan kung init mo na gay na init sa kung sulod kay mailan man ako kay magigda ko ang kuan sa kung kuan ba ginhawa gani kana ilaw mo pan init yung kayo mana sa kung hangin init man say kanang inig kuan mag-abot ang hangin diri ba grabe gyud ako maka pagawas akong utot mo gyud mao kakuanan ako sir ba kay grabe dagana gyud man kalagi Taganang utot na ko, minsan lagi. Siguro inaggabi ini kapulo. Kapulo din na. Ay, lang kay makaotot. Ay, kay makaotot. Di pa maka yahay gid noon kay mao man gyud mo kuan ko ah. mas pintas siyang mas okay jud sa makautota, makalibanga o kanang suka. Oo. Kay kung di gyud sa kagawas, kaya gyud ang problema gyud nato. Ano gawas gina ko na sir. Kanang makalibang kada adlaw gina. Mas okay na siya kay dili siya mapundos tiyan. Kay mapundo mo gud ang malaglag gyud bawa gyud. Ano unsa man akong tiyan pero magawas nimo, diferensya gyud siya. Na gyud siya ala, murag maluag-luag ba? Ang kakunan gina ko kay grabe yung panuhot yung Grabe. Mukha nang tingagi ko si mga kadakuan, grabe mo kontrol. Nanay something bro, tanaw na to ron kay dito ko sa balay akong gitan-o. Lahi jud imong kuan. Lahi imong tinanawan sa kuha ba? Uy, lahi mo tanaw na sa kuha. Sige lang. Kaya atong niagi nakita naman nato na try na to gyud karon niya. Siyempre samtang magilot ta. Imong munahon na ampo gyud nga dito to sa Ginoo ihatag tanan. Kaya para duha ta ang magkuan dunggun ta ba kay maayo to sakit ana lang maura magud ta pangayoon nga mamaayo ta ako ana mo ko basog tagilid yun ang putaw niya kung say mo abot di wala no basta kay mo magud ang naabot sa tuwan so nanam ko na balanse nimo ko na tanan na lang ampo lang dito sa Ginoo no sige so imong gibate gyud ron kuan sir karang so balik na kuan gani lingkan lima katong wala pa ka kuan diri lima ka adlaw gyud to ba wala gyud ga wala na kay gakuan ako Karang sa nabalik ulo. siya. Wala. Lima ana iko kung mukha na pintaha na jud kay ni kay wala na jud nga ga kanang kay gakuan. Wala na pud gakuan akong ulo. Karon nga ko nga pana gyud ko akong ulo. Pero di pud kayo pud ingon nga mas kuan na gyud tong kuan sige asa ka tong balay gid mo sir sa Agunoy Sinayawan. Hagonoy Sinayawan sige sir basi na kay shout out sir Shout out tayo dira sa mga taga Nibago sa Sinayawan Agunoy. Anong to? Katay mo dito sa to Sa kalugar. Maasim Sarangani. Ah. Akong anak ko. Shout out sa Maasim Sarangani. Ito may pangalan. Siti Mara. City Mara. So ayan guys, shout out po, no? God bless po sa mga sa taga Sarangani. Ug siyempre shout out po sa mga Sinayawan, Hagonoy, no? Davao del Sur, no? Kumusta na mo diya, mamutag? No, nasa Santriato ang tabangan, kumayo. Yang ginapamatay sa lawas, siyempre na para sa pagkampus Ginoo. No, nadungog naman ninyo ang iyang testimony. Tanang nga mo doon sa kuha, mapahilot, magpatambal. Manikamot no? Manikamot kung mamayo mo kutok sa kumayo mo. Kaya pahit natin ginapamati sa kalawasan. So, external yun ang ginapamati yun. Tanaw lang ito, kasi dagat sa ito ang pagpanghilot, pagpanambal sa kay Sir Karon. Sa Karon lang nakakita ng video, please subscribe my YouTube channel, Eric Hilot. And please follow my Facebook page, Eric Hilot
ang traditional mo na akong Facebook page guys. So ayan. So magsugod ako kilot. Shout out and God bless po sa mga lahat po ng mga OFW. Ayan. Kilot po. Sabi ko magalit na ibig mo. Okay na ka na. So yun guys, magsugod ako kilot. Please po share this video po. Maraming salamat. Please po share this video. Katrina Velarde. Diara ka, sir? Pangalan? Lin. Siyan! Ayaw sing! Sagit-sagit nila siyan! Siyan! Singit sagit-sagit nila! Tama ka niya ha! Kanang kabakan mang gawa na sila sa mama. Pauban niya. Gusto daw magpahilot yung mama.
Mm.